Kapulisan sa Dakbayan sa Mandawi mihimong communication exercise kun COMEX aron na mabansay sa ilang communication panahon sa Fiesta Senior, labi na ang traslasyon na makiktigong usab sila kaganiha sa mga opisyal sa Muslim community. Si Nico Serino sa report. Sa pagpahigayon sa traslasyon o pagbalhin sa mga imahen sa Santo Niño ug sa Birhen sa Guadalupe ug mga adlaw, nangandam ng daan ang kapulisan sa mga posibleng senaryo. Usa niini kung ugaling may pagpidok sa cellphone signals. Mao nga ang Mandawi City Police nihimo kagahapon og COMEX o communication exercise. Gibansay ang pipila kanila sa hustong pamaagi sa call signs ug uban pa. Handheld radio ang ilang gamit. Nagya po yung cellphone, but radyo yun ang mong pinaka-main. Kaya mas dali manggod niya, dili siya maputol ba. Compared sa cellphone na mo, text pa ka or dial, ang radio is dito ra communication dito kagad. Nga madunggan po sa tanan. Samtang kaganihang buntag, nakigtigom ang mga police officials sa kadagkuan sa Muslim community sa Mandawi. Gihisgutan ang pagtambayayong alang sa kahapsay ug kalinaw sa dakbayan. Karong panahon sa sinulog, anda moabag ang Muslim community sa pagmonitor sa komunidad. Sa lahat ng kaya namin gawin, hindi lang sa pagsugpo ng terorista, lahat ng krimen. Kasi literally means ang Islam means peace. Nasabutan sa dialogue, mamahimong quarterly na ang ilang tigom. Say ilang ikasugyot sa peace and order, usa po yung ika-recommend o usa po yung ikuha nila, kaabag nila sa ilang mga peace and order. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.